Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito po yung page natin na Quiapo Islamic Trust. At pakinggan natin ang ating isa sa ulama na magbibigay ng dawat sa atin ngayon araw ng linggo para makakuha po tayo ng aral. Kahit kunti man lang, ang importante ay maganda at makakapagbigay ng aral sa ating buhay. So pakinggan natin muna si Dr. of Saragakal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yejo pista no Quiapo Islamic Trust. Aswara sa kawak papangnal at umanor kumasa. Eman tuwa oras. Agawi alungan ahad. Oras alas 2 na kagabi na pamakinagan yung tandangin nyo sa matanos pamikira gda pamakinagan agyang kaiabanto tanong may katalikuma agyang kaiabanto tanong nga isay ni ulama melay so titwa panaguntaman yan nagugyang ko to suwayan wagama Islam. Isa ini kumang ulama tanong ay malalalag na miya kaknal o kapuro o kapagilmo sa giyang kay agama tanong agama Islam. Ay ang aran agyang kay bato tanong na si Judge Alim Abidin makatangkop. Ay miya pa sa diyan kurso na Kulliyatul Sharia ay major yan na Principle of Islamic Jurisprudence and Comparative Mujahib. Senior miya pasan sa Kuwait University sa State of Kuwait. Manto na tandain niyo sa matano sa pamakinikan. Rapan na talagang tagkano. Pamakinikan tanong, agyang kay amanalag na loks tanong, pagari tanong. Ang tanong ay malalag na managagyang ka na amalalag na mga bandingan yan, osean yan, kung tito akyak kanalan yan, kung tito ay malalag na ukito kapag agama. Sabab sa giyang kay manto nga mas ay manto na tunga na ay malalag na miya sagalay manto agiyang aping barang ay malalag na kaya sabuta kuwagama kamiya kang bida-bida agiyang kay mga ay malalag na kaya sabuta kuwagama na ayak kailangan tanong nagyang koto ay malalag na mga laiswa ang mga ulama na managtanong agiyang koto ay malalag na pagkapuungkiran ang mga pamikiran mga sabot kaya malalag na siran 82 ay malalag na miya kaswa agu komunal wagama malam miya suweran manto na malalag na ipulanakan agyang kaya video coverage sa agyang kaya pagari tanong na malalag na pamakinig ng tanong piya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pagkandod namin sa kakatanong loks pagaritano as a judge ang video coverage mga loks mga pagariakan na sulangwan ang video live tanong na pagsir tanong kaan pilangkap sa dunia balasang kano ron lahat panintakwal na mamakaslang kano sa maliwanag sa dunia sampai sa akhirat. Bismillah. Hamdan kathiran kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
صفيه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أيها المشاهدون، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Subantugan Marku Allah mapuro agumala as kanyan ipambagay sa turuan si iko kabayayan turuan yan sabab pro na miyanog yun din so ilano akan alangwa na bangsa ko sagyang kaya Pilipinas oy na gusto lang na pedakan miya nga di si isa diyan kaya mga ingda Arab na esampor na yan na diyan kay State of Kuwait sabab pro mga Muslim iman tua oras na ayam mapipikirakan minisar mo sa pamikiranakan kagiya-giya na miyata kawaya udah buwag yan kaya pagariyakin na siya kini mayor doktor saraga akal na di kami din ginawa kaya sabi kami busag yan kaya to kaya oy na sabab kuda ko makapaka kaya sila ko kulalagyan nagyan kaya amya nele ako ni Yusi isagyan kaya pa man screen agyan kaya Islamic kaya po Islamic Rush oy sa ayam mapipikirakan pendiskas ko nagyan kaya pembatuan sa bid'ah sabab sagyang kaya bid'ah na malay niya kasasamukan nagyang kaya pagusayin korkan wa bid'ah nagyaya itindag original ahlus sunnah wal jamaah yaya itindag merong tanong besar tanda na siya original ahlus sunnah wal jamaah yang kaya ako magusayin ko kano na tandemin niyo sa mafia at pamatinagan na tandemin niyo sa mafia asabot yang kaya ako magusayin ko kano si iko datan naropan nakalabu nas ayam beluin ko pamakasan agyang kaya bandingan usayan ubida lagi din agyang kutwa katru Allah sa Quran o kinilapiatan o kalima abida Lagyang kutwa katru Allah sa Quran warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah. Kaya maana niyan nagyang kutwa katru Allah asukon sa mga ulama o mga Kristiyan, ang mga ruhban,
Amanan yan na mga ulama si kung mga Kristyan sang oras ada pun mabinasa so agama Kristyan na niya pamikiriran agyang kutwa kapag mbaliran sa darpa absimba aniran si Allah. Oh. Sa daw kirano to maturo o Jesus Christ. Na udo kiran pan maturo Allah. Ha? Siko kitab na Injil. Uga igna aya sama pa kaya pamikiriran nun nasoswatiran si Allah. Maka illab tigo aridwanillah awarahbaniyatan ibtadauha. Amanan yan na sa mga pare na niya pagantanganiran baalsiran sa simbahan. Oh. Ha? Sa umia simbahan. Makatabnaha alaihim namikiran natin Allah paliwatan. Oh, ang kutwa kapag baliran sa kwan simbahan niran si kwan Allah ayabu akyang ngalib kairan nun at tuntutiran o kakabuwe kiran Allah. Ha? Illab tiga aridwanillah tuntut siko kakababaya o ikasuswatu Allah. Na sa manuto nagyang kutwa lapya tabida kukyang ba sa uno Allah o ay ada kiran kiru ora suliran sugu kiran aso Isa alaihi salam oga inda pimbu asirano to kakagi aswaswatiran si Allah. O ay na sabab pro una sudin su Allah iduminisisyon sudim baguna pamikiran na igira aswaswat sa iku Allah na kapakay. Ha? Kagi apod sa adillah syar'iyah ijmaliyah si eko kumbetuan sa usul fiqh nagyan kaya syar umang kablana kaya manan yan na so agama umiyang unang talo maira ada makansil aging butwa hukuman namanya pa kaya pamana ingulan ang tanong ada ba siya pakakwat baka sangka kagi aso adillah asyar'iyah mukhtalaf fiha ay manan yan na so mga dalil sa agama miya ka supa-supa kaun sa mga ulama ukupa kay agusudi na padun so syar umang kablana ay manan yan na so agama unyang ang tanong na sama na yung mga ulit mo Allah na ato na ikatulong ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igin man na iyamansan na ping Islami sunnatan hasanatan sa tawang gulubog sa gulubog amapya walahu ajruhu wa ajru man amila biha narakiyan subalas yan nagusog balas kakunin pan udatar o balas umingil pa kun ay kakunin pan subalas udatar o balas umingil pa sa magpakwa ano na niyang magwag galabak ay kay inuwari yan kay agama anda ngayon ito sa pasad ay ni anda nga ito sa pasad na anda po nga adin ang mga masa dito nga niya mariyat ko kapag gama napakarayin tanong gumay amay ada taraya nakatiro na sama na ya mga ulit mo Allah na ini sumpat ang mupakadisa tingin mo na yaman san na sunnatan sayyatan sa tawa makang galubog sa galubog amarata walahu ajruhu
Narakian so wala siyan. Namarata. Sa tima namarata. Oh. Wa ajru man amila biha. Nah, bagian yang oh. So walas tahu amin gelebak sa yung tamarata. Ay mana ni ang utam lihat. Lihat pero yan namarata na namin gelebak ko na lit mo kulo niyan. Ari. Lit mo kulo niyan. Mga Muslim. Apo ko makinig man to. Di tayo ni katawan of kanibiya kaya kakito mo na mabulura na gyang Ah. Iskinusan sa ito, gamitan nyo sa tagli. Gamitan nyo lang natin. Kung ano yung mapagrawran, kalulumbukan ng iman to. Okay. Apade sa limong Allah. Ang kiuran yan. Sa manaya mga urip mo Allah. Nasudin su Allah. Imimbasaon. Sa adna bid'ah. Uwain. Na bid'ah ikasusuat yan. Oh. Kanag kun, kanag pipya. Ikasusuat yan. So Rasul sallallahu alaihi wasallam nasayam niya karya rayap. Asubida na dua susun. Bid'ah amarata, ang bid'ah mafia. Bid'ah amapia, ang bid'ah amarata. Uwain na si udah tanu sa panakasulad. Makinanglan ang kasabutan tanu ian unaa i-definition. Ha? Ta'rif. Definition. O bid'ah na an pakai tanu makaliwanag kiyopya. Sigo isa kong mga ulama si Eko rago na 4th century ikapat ka century si Sadyang na Hijri. Oh. Ha? Asyat ini Abdul Salam Izzuddin. Oh. Kaya grarian na sultanul ulama. Kaya mana niyan na sulutan o mga ulama. Nakuda o mga ulama sa giyang utamasan yan. Oh. Nakuda sulutan o mga ulama. Kada abo o magpaka raw matiting. Oh. Baapag karoon sumarempang. Kalanguno katiro yan na gusto mga ipta yan na kaya nga pagilay ng mga ulama sa mutawas kalangun ko rin. Huwag. Na kaya sabab itong gerta meron na dunya na itong iraw. Na kaya sabab pagkebra rin sa sultanul ulama dito ng kanya litano na sagyang koto amasan yan na kaya may dato na mga uripan. Kung mga Bisaya, sisa, ini da Egypt. Sangwi itong mga dato. Ang mga tamo na ayam may dato. Ako tuwa. Huwag. Yuto so, kung betul niran sa Asrul Mamalik. Ha? Daulatul Mamalik. Ha? Ay mana niya na, ay dato. Ha? So mga uripan ng mga dato. Ay minduli ang mga dato. Ang yung mga tamo. Nakagi ako, maganda to sila natigyan na iman to na ayabo. Kaka-qualified yung ang mga dato kano, namindagang ano sa paniyo. Oh, natiro lang itan sudah to. Ha? O ba, pundagang sa paniyo na pumasaan. Ariyo. Limunte, apa? Na, kaya busiran kaya ito. Oh, kaya busiran. Limunte. Na kagiyo ko kalabusuniran na utaw rasa kaya kalabusunian na pindi kita o makuro apaw pindi sita o makuro apaw sa yung utaw ras tangot wadar pa yan o hadi niya ni ko paratangan at tigyan na upamas kami at iyo manay ang mga Kristiyan na share kami ni Mipantag naging at tigyan na yung mama na so itulob na siya na gusto itutuloy yan na pag-inumanan
kasama pati man ay ikaw kalayanin lang. Uy. Yung puta oras na puto makinagmukuan. Dato. Ang puto di kambal sa kaunang yung utapari. Tigin ang sobrang say kumalay kadato ang mama, nakadato ang mama. Kaya pikirin niya na perdonan. Kung alin sa kalabuso. Namimbaan sa dikre. Desisyon. Aso Sultanul Ulama Abdus Salam Izzuddin. Napangalin sa kalabuso. Nakagi ang makaliw sa kalabuso. Namiyamantang sa walay na bigyan ko pamilya niya na paninimo kanu magawa tanong. Nasukili no madaklataw sa magawa. Malangon niya ninimo kalangon kagawa. Namin nilantok sa iluda to. Patigin na so is Abdus Salam Izzuddin. Nakudatan sa pagtaw kalangon pagunot. Nilira na sumadaklat. Malangon lumikat. Ada perituan ya? Uwan. Natibuda to ako. Pero ano yung magawa? Kaya para doon yung ginawa misi sa pagkuhan. Tadi yun. Makipamasakan niya tulong manay. Namiya surugin mo to. Niyang dilawlag mo to. Asara di mo nga. Uway, napusaan namiya ginawa mi. Yun to. Tiyak qualify dagyan mo pa mga datuan. Tiyak ko sa irang kalinawa na ang putwa sa katawa ulama aya kapitian na Asy'ari Asy'ira isa ya pagkirarangitan nagyang kaya sabagi ang mga ulama diran kebaraw so ngarana Asy'ira na upama kung sa hindi natanong siya kaya nakapakay apudaya ko salaf ikapatag ito sa rabong kaso makatutundo ko salaf usaleh kaso salaf usaleh natama si ikatulo ko ito sa rabong dinirisyoniran aya definisyon yan natigyan na al-bid'ato kaya tigyan mo na bid'ah na kullu amrin lam ya'had fi zamanir rasul sallallahu alaihi wasallam fahiya bid'ah fahuwa bid'ah kaya manam yan masulang-ulangwan ang galabak pagkulaw lang Maulaw lang kung masaw-rasulul lang nabibao to general to at term general at term siya tini Sultanul Ulama Abdus Salam Izzuddin na kaya maghabihin na Syafi'i sa kaniyan niya katundog o Muhammad Idris Asy-Syafi'i niya binintay so ingaran niyan sa diyan kaya madhab Asy-Syafi'i anto na definisyon nun o mga patamadhab na inilayakan so definition of patamadhab na kaya katitim ang Iran agyang kaya kullu amalin o kaulin langwa nagalabak o di nakaturo Walang kasugal. lam yukalip asyara ada niyan masukak sa agama na niya kambut sa ganyan masa taniman to domangulaw na kumasaw rasulullah niyan masukak sa agama naliti bida amarata
Yang itu hadis. Oh, yang itu hadis. Kullu muhdatsatin bid'ah. Kulang wa namin bago na bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Kulang wan bid'ah nadedeg. Oh. Nakatiruto general langgap. Oh. Nasulang-ulanguan na general term na adon ang mga exemptionon ana mga tabiun kada taragyang kaya katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Oh ay ayabu agulubog at pinimaan na sugyap niyatan. Oh gaid na mga galupok awak nila nga niyati namula sangon wallahu ta'ala mula sangon wallahu ta'ala yung uto hadis na isa akasar haro o Shafi'i na kullu bid'atin kala pa syara kala pa syara ya supagyan sa agama napahu dalala itu ayaw manan yan na kadadagan na bid'ah. Na ilaman mga taong kaya tao sa Ranao mga piti ang mga Muslim o pamakuaya ko atan wag yang kanan nadiri suwa mamanta ka basta makagalabo ka sa bid'ah adang galabo ka Rasulullah na mala akuspek tano sa giyang kaya agama tano ari mana laki bosuraw ay tano pamakinago agiyang kanan aditiro salangwa na bid'a na haram na madak laki akuspek sa giyang agama tano ari yang bid'ah na malagi do kadu dunia antawa ka kapag agama na basta apa ka binasa agi guideline ng mga fuqaha basta apa ka binasa bid'ah adalala ari basta man na di pa ka binasa na kana badalala kahuda ari turuan na batano na dari pagarego ginani mapiyaw pamaku mamanta ka dirisu agyang kanan na kullu bid'atin dalala na niya kadakadakal akibu ng tanong ko kapag agama paganero nagyan na Quran dumananan galab ko Rasulullah habang maliya sa timan na libro so pangiraw ada dia kaya nanakwan di kapag nga maulidan nabi kada kwan danan gulaw Rasulullah bapingulaw Rasul at timo na yang kana Quran are sangkot kaya patay niyan aparatas nasi may susurat ko mga palatawator mga palaway mga pakunga kurma mga kubala pangangayaman mga tabla maruni karon isusurat aso Quran doon yan may panginsarat iwa ko putay natimuan niyo sa Quran naping babunan ari na so lampawi napingin na bago mga kwan mga sahaba gain na so kaya barisiro na rin nakanaba sahabi kwan mingil bagon kasi akin ni Abul Aswad Adwali ada barisanan insarata kayo ali buwan niya sa kataw Muslim akan ba Arab na may binasan yan o di na may ribat yan so baris agyang kutwa innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulahu okay si kumasaw ali
Nabi ti agyang uta sakata muslim agyang uta ayata innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulahu gitu kure ka kabari kakuan kabatiaon. Nabi ti ayan na innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulihi. Ay manan yan na so wa rasulihi na sinya pian unut sa baris ko musyrikin. Oh, na kaya miyak manan yan na mataan na su Allah na ang iyas o mga musyrik na ang iyas sa panako Rasulullah sagyang utwa kaya bati ang takwan na binasa sumana sagyang utwa biura barisya na innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulahu si ipagunot ko bariso Allah na ayam yak manan yan na mataan na su Allah na ang iyas ko mga musyrik na gumataan na su Rasul na ang iyas pang mga musyrik. Oh, Napamaog yung takay barisiran. na yang utak kay baris sino nang utak inibati jo baris na aya yak manan yan na mata na su Allah na ang iyas ko mga musyrik na ang iyas sa panako Rasulullah. Oh, na pimbag uwag yang kana na baris. Ay, mga Muslim, pamimikirang ano, doon ang nanggalabo ka Rasulullah, nabalang na nanggalabo ka Rasulullah, na haram. Pare, basta, may tutumpo ko kapag agama. Ha? Hoy, nakanaba haram. Ha? Inukarip mo tiya sa Quran. Oh, mo tiya nakagiyan na Quran, iman to. Pimur kang wallahu ta'ala ka, mingilab ka sa bida. Pare, yan duduk ke? Ha? Kagagyan na pibaguanan. Pibagu. Ay asal na da. Ada barisian. Nama. Tigiwa kaya insarat Rasul kawan ale nasa kabanan. Napakalangkat tanok ma. So kaya titikirong. Ikatlo ko to sa doon sa kabanan ba. Are. Pimbagurong na nagyan na kaya titigi sa gyang na Quran. Ha? Imbagurun, ay pangasal masuba agusunum ng detar suji magusuha agusuha ng detadetaranan sudod agususan ng detar are so do agusuta ng detar are Maganda na. saya kumasa yakin ya kawan Khalil Al-Farahidi. Oh, agi itu niya ka-imbito sang kanal lirik. Agi tara. Tapi yan na ba? Barisan tetikan tanong sa Quran. Taan makasisinggaya. Oh. Dahil na madagse ang yang galabag sa Rasulullah sa giyang kaya titikiron. Dahil na madagak ang yang galabag ko ng mga sahaba. Si Korea ng mga sahaba Rasulullah. Oh. So penggiraw ayaw buwag ya kepakaya ako ang tano. Mulo lang tano na. Ha? Sa pinggil po Rasulullah. Yun yan manggalo ko na kamapian wagama. Ayaw ng t-shirt. Why? Kamapian na kayo wagama. Oh. Ha? Diyan na nakiisabab. Asya kinya sultan ulama. Natiyago niya sa hukuman agyang kaya mga bid'ah. Oh. Anat pidi na bid'ah, wajib sukan gulaw lao. Wajib din. Paliwat. Ha? Ati manay. Taro Qurano. Oy, datar agyang kaya. Sukuran, suki siya pa uno. Udah siya pa una. Ano tanong tutu ba? Ay pa nakayami po po lang man to tao. Oy. Wala wa. Oy. Na, ano tutu ka? Are. Cuma sa Madinah nanti kan dari mga pagkungsi ako rumah kisusuratan ng Quran. Are. Ni ada. Ha? Kaya hukuman. Manay pakawit siya Quran ay sa kabar ko kagi korma tatagon. Ha? Kaya hukuman o Islam Quran na wajib suka siya pa. Oh. Baka yung ano seri. Ay. Ha? Sa dinian pipikir na ba wajib suka siya pa ko Quran na mimbulya murtad. Kapag hindi nagabas anak gabas ang dali. Hari. Ha? Kapag hindi nagabas na ligyan na ya. Ha? So kaya barisi ko Quran.
Sukyati muaon. Sukyati tikiron. Na siap ko Quran. Oh. Siap ko Quran. Giraw ka man na Nababalala. ha? Nababalala. Bakit na? Gila ni Pimbagunan. Are, pimbagu. Lagi di pertuguan tanong sa kuan. Kokoman nagyan kaya bugon. Agyang kaya sabagi hati na basta kaya pimbagu na dedeg. Ayaw man na dedeg agyang kaya barisi ko Quran. Dedeg agyang kaya titi ko Quran. Dedeg agyang kaya baliru na mo sapa. Are. Ha? Oy. Malukan wa kay kuan. Pamimikiran. Lakay ni wag yang kanana. Ha? Akaliwa mapapatong. Ha? Mapapatong suwakal. Iraw kan wa inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ha? Katurutu Allah amata na sisiap nami so ay kami na ini tuno nami so kuan tadem-tadem na sisiap nami. Wes wallahi yan imunro way mga tao. Ari. Ha? Penutup sa dalil. Ari. Oh, nakaba direct, indirect. Datarag yang kap maulid. Ari. Indirect. Okay na adun po na direct yan. Ari, malutan ro na ako ano? Ha? Isansang. Ha? Ari. Yang mo akyat turu Rasul sallallahu alaihi wasallam inisyon. Oh. Adi sayo katada. Yan tulian. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihi yaumil itsnain. Inisyo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaya pa mo sa inyan siko halungan na isni. Tigyanan agyanan sugawi Oh, kinimbutan ra kan. Ha? Sinilibrity na kapamuasa. Are, kapagamal. Kagig yutwe. Kinimbutan ano. Ha? Oh. Surasul na binapsi. Oh. Kapag anamuritan. Malo ko niya na siyantik. Huway. Sa Facebook. Na piago siya ka noon. Oh. Na nabatamdar na miya kadulok. Ari. Amiyat turuyan na murita kong manariustan. At tiyari na balas ang Allah. Ha? Huway. Na. Nabagi na ni taping tanong kakuan. Are, bida. Oh. Kaya hukuman o ka kasya pa ko Quran na wajib. Oh. Masuk kaya titigo si Quran. So kaya baaliron sa tima na mushaf na bida. Oh, languna ng bida. Oh. Na upama ko kaya pa kapamanta ka tanong ng ananas dirisu mamanta ka so bida. Ha? Sumapiaw. Minita man ng kay agama, kakilubod, are. Oh, kilubod. Agyang ka na ipapanutan sa masjid. Ha? Kapimbugo na. Na upama ko ayaw ko tanong mo talang mo na pimbugo na dudug. Na dudug na nanganan na kwan, tatagdan siya. Are. Oh. Okay. Aso mga ulama. Kumiyang una na mata mamimikiran. Ha? Akasiyo pa si agama. Na pinggulaw lang Ilaham kiran mo lang tasya. Huway. Ha? Iniilam kiran mo Allah Ta'ala. Na. Kaya man nariya pakasal na ang mga sabji ka tauhid. Pare. Ang mga sabji ka fikhi. Pare. Da sabji ka hadis. Pare. Oh. Da sabji ka da sabji ko niya kuan tajwid. Okay na so kapag gumasa. Natinginan na kinakal na magamol tanong sa kuan. Kasabuta ko tauhid. Lalat. Oy, lalan. Oh. Kapag isa sa sigo Allah. Bida pernah. Bida. Bimbug. Oy. Na, Balala. aya pagampagan na ya sumyurat. Oh. Sa tauhid. Nasya kini Abu Hanifah.
yang ko to kitab yan na Fiqhul Akbar. Oh. Na tauhid ito. Papakai siya sa sikwallah. Ha? Ha? Kedua, kami akan tunduk na sumirat sa tauhid. Ati kaya kilala ko kami. Yan Para naman na makakali kami. mong tinga. Dari awal lang ini. Kedua, sumirat sa tauhid. Nasihatin ni Abu Ja'far At-Tahawi. Ha? Abu Ja'far At-Tahawi. Yang kanan na akidat Tahawiyah. Salam rekam. Timber seka. Ulang wano panunurat. Makaliliw ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh. Kaya manariya pembetuan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh. Na kagyadapan pamana maadun so ingaran na Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya pagampaganero na mawid. Nasupatay ma'am. Oh, sanga na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pamana gina ni founder Yan na ni founder. Ha? kata sumapil. Nah, pamatag Yan na na ni kaon. founder Ahlus Sunnah wal Jamaah. Huwag. Ipoon ko. Abu Hanifah. Abu Hanifah. Sumalik. Ada siran pagikay ka sunat to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadasiran pagikay ka ko kaisa-isa. Malagi depan lagi usiran ng bida-bida siran sa madhab. Oh. Sa mauumpong siran sa giyang kutwa in sahal hadisu fahuwa madhabi. Igira so hadis na sahih. Kim. Ha? Naginan din ni madhabakan. Si Kim Aya Amir Oh. Sab. Nah. So, sumiyang bikiran. Oh. Sumiurat sa tauhid. Alam mo ano tauhid yan? Ha? Na may isa siran sa sabot. So, salapus salih. Nadairan pakatarsika. Udairan diyang gala agyang kananak kanaba mga dikapagay diyang galan sa Quran. Nagito so sa lapos sali baka. Oy, nadairan diyang gala. Bagi Wahabi. Oy. Dairan diyang gala. Datarag yung kutwa kaya pagimpuruan Allah. Tira, sige. Oh. Tagra ka tanong mo sa bulis. Naparati ang tanwa Ahlus Sunnah amyang impuruan. Oh. Naditano ka taon ni Antonay Okit. Ha? Agyuti tindig mga sahaba. Ha? Wal kayfiyatu anhu majhul. So kayfiya. So kiprupan ka sa gyud ta pa manakwan. Kaya pagimpuruan niya na majhul. Ha? Kana ba miyon tod? Kana ba mito kana? Ha? Ha? Kana ba mito kana? Oh. Na padanan si ko bid'ah asabut akida ang apya ka na ka saya oh wala na Allahu Akbar Mala sa tama naman. mala sa tama na mala Hindi kami pangibarat. di nga may pengibarat na upya ka tiyo ka na ka saya kuaras na may lok-lok aras Sopa ko to. ariyo may dagyang mo to Allahu Akbar ka al-arsyu akbar ari Mala na suas. ay malas waras. May dagyang mo to Allahu Akbar. Ha? Kwenta niyo man nagyang anak. Bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pagampaganiyam, may takok na Allahu Akbar. Nakapos na ashhadu la ilaha illallah. Kapusan ubang na Allah. Lagi atungan na mala. Wah. Ha? Kuya oh. Bida na nasabot. Ha? Bida asabot. Ipoon ko mga sahabaw Rasulullah. Ha? Nataman kumuripurya mukti sa Madinatul Munawwara. Kuda kapakataling umayakin niya Muhammad bin Abdul Wahhab. Oh. Asyatin niya Zain Dahlan. Nagyinan dinik pito mga Muslim. Dahil kami pangibarat sa Ha?
Oy, agina ni para tiran. Tiara tanu, ad na liman yan. Adi tanu girupa. Di tanu pangiro pure. Are. Ana mga tinuru yan. Ha? Lang magkawanan. Oy. Maluwak nung nesing ito. Isa ko first year college ako. May pakasalaki na salapi ako. Kaya ulo ka na mga salapi. Oh, isumbatag nung na yan. Tay guguro kan. Yang uto diran sa di kuan na pembuat diran sa nakuan na Sang kita ba? limon tere. Asya kini Ismaila. Oh, Mandigara. Oh. Ikuan ni ran sa kuan. Facebook. Ismail Mandigar. Profesor na sa Kuwait University. Bigyan na inan wallahu ta'ala swadam sa sudu aliman yan. Oh. Ati tu lima. Dia kena doktor. Dia kena pura lima. Dia na wai. Dia nak ngayon to. Dia na kaya pipi ane sokwan. Manusia oh. Dia kena doktor. Begitu na sobrang na kaya pipinin ko lang kita di manusia. Dia kena nungap terus. Dia kena Peter wallah sa Quran. Awas sama abanainaha bi aidi wa inna lamusiun. Sukuan, oh. Sulangit. Napimbalem yati wallah. Itu rasul na perang kung sa madagal oh. Uginas kaniya bu. Ha? Apa ada tarubon yang pagpunin ng mga malaikat. Oh. Perang kung sa madagal. Kenapa? Uginas kaniya bu. Pada ada tutup. BID mga lima. Oh. Lapiatanan na mga lima. Ari doktor. Di mana annaka asbatta lillahi alal akal salasat ID. Kaya man ala natin yung doktor na kiumpirmasi ko wala ay minus na natluwa liman yan. Oh. Ha? Nakalitir na plural na taman sa medyo na ano su ikapat. Ano suy kalima? Ano suy kanam? Ay buwa kay minit to ako na unian dubagi sulami sana. Etla barra ya wala. Etla barra. Liyo ka. Hindi niya nakatawan eh kasimbagan niya noon. Ponro na mimbarak paling ako. Kasasalapihan. Allahu Akbar. Mimbarak paling. Ha? Sumiwa ko guruakan. At taga Syria. Inisyon ko. Ay nung inisi na sumininga. Oh. Ate guru mo sa akin Peter wa kanon. Katawan na kareti ni mga pamtuan sa Abu Dal. Oh. Ito nang wabad, Abudan. Mga may dedag. Amay dadag. Oy. Lawa. Oy. Abu Didago. Oy. Yan na natin yan yung mga ahlut tadsim. Piyakap lawasiran sa Allah. Abu Jahal. Naliran katawan. Oy. Na piyakap lawasiran. Piyakap pinaguniran sa anggota. Ha? Peter ano? Epon ro na may research ako. Epon sa gyang mutuan 19. 94. Oh, 1994. Kaya pakapasadakan na 97. Oh, 97 na kaya pakapasadakan. May ako so kuli ako sa Patrago na tarotok. Na umisumir ako kaya bulan barang so last ako anakan. Na sa tima na subject. Ako duti man ako Quran pa ma. Oh, No, misya meron ka nagpasad ka. Laura guna video. First time sa university at kunyan sukuan. Yung tap na Patrago na pamanab. Bihira. Oy, bihira. Oy. First time at Filipino. Apusad niya so kulian niya sa batpan. Laura guna video. Oy. Na.
Kay Sama Paul nga ro to, nalda ko to dito nga di. sa Kuwait University. Ah, okay. Kuwan. Kay Paul ro namin baksa ko ang mga pagari ko. Oh. Dia kan di-short ka sa mga kitab. Ha? Badi ka pa kaya sang kita namin sa makaysa. Miya ka bububuo pa kaysa. Oy. Lagi minirupanganan. Napakay si Ami na buad na nabi ko inipoon ko adam na taman din ako nabi sallallahu alaihi wasallam. Inirupan niyan so Allah sa anggota. Dad na nabi. Nabi Abayran inirupas wala sa anggota. Oh. Oy. Kaya dito pa kaysa. Sa manuto na mga pressure sa ko. Ipon sa Tarragona 1994. Na tama ni man to. Na dia kan disilkatan sa mga libraries sa dunia. Alalakan niran so library ran sa nga internet. Oh. Sulangwan ng mga ulama sa dunia na paginay na kan sa mga lecturiran sang kay akidah na dia kan dipakan dedayaga. Oh. Ha? Hoy. Na aya mi at nyailekan at tindag akidah nanget akidah Asy'ariyah. Oh. Yang kaya akidah Asy'ariyah agya ipiu-piura ahlu sunnah wal jamaah. Allahu Akbar. Amin. Hoy. Wal Maturidi. Ko antono to ba? Asy'ariyah Antono ay madhabi. Maturidiyah. Oh. Tunay madhabi. Na Asy'ariyah. Oh. Salafi. Syafi'i. Dahil ganoon pa si Maurong saya agyang nga patamadhab. Oh. Madhab Abu Hanifah, madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hanbali. May ito kung mga Hanbali. Oh. Ha? Oh, Makasusup ako. masuk ako. Datar kay Ibnu Taymiyah. Oh. Kaya pakasal na Hanbali. Okay, namiyawa sa Hanbali. Wahabi. Oh. Imbali Wahabi. Dapat maju Wahabi. Ha? Dapat. Yari Suhabi. relax ka naman, pamakan din dali. Sa manuto Point to point ya. na piangilayakan agyang kay akidah na yasuldan tanwa akidah Yahudiya. Pangimbunara Yahud. Oh. Kapag sa pangimbunara na nasyualan na mga anggota yan. Oh. Na inilayakan so Old Testament na confirm. Oh. Confirm. Ang iyang kutay baratuwa nga nakuha. Ato na ni ba? Anggota. Anggota. Oh. Na inilayakan so sa bagi adi madkwan magakida. Nasagyang kaya masa imato. Natungan na yung detar. Iteros ka kung so kaya pa ka mau bin Abdul Wahab guru. Dan tanong na ay masa din. Oh. Okay. Ha? Biang nga bida na ayatin dagi sultan o ulama na ad na bida wajib. Hukuman yan na wajibo. Na ay barat yan na sukya. Kaya alin ako kura. Kaya mo ko Quran. Oh, sukya barisiron. Sukya titikiron. Ha? Ana bida sunnah. Oh. Ano na bida sunnah? Dahil ngalab ko Rasulullah. Tari. Kaya kaya adna na siguriano kaya pati Rasulullah. Mismo sa mga sahabat, nabitwo ni sa bida. Oh. So 20 at tarawih. Ha? Nasunatan na nabida. Yang utamasa na si Umar. Oh, si Umar. Nil Khattab. Tingin na siya gisakwan mo makatul mo karama Masjidil Haram na ayak sambayang iran na magatos. Takap. Oh. Ha? Magatos takap. Sir kita no sina 50. 50.
Takapentano so tarawih, paka 20 uno kata ng mga tinggi. Makadadar pa, sulangwan no sa habaw Rasulullah. Oh, amalay maratabat si ko agama. Ha? Ato na Peter o Omar, ni'matil bid'atu hadhihi. Oh. Permiro bid'a agyan kaya kawan. 20 tarawih. Mini bagu ang memang ibagu. Hey, bida agyanan bida. Walau rakaat tapi pisu mo yang anu Rasulullah. Are. Tingiran na bida lugawiya. Ini yang ipon ko mga sahabaw Rasulullah na. Daming bosa sa gina na bida lugawiya. Are. Allahu Akbar. Bida lugawiya. Ha? Nah. Ano na rin bida akawan? Haram. Oh. Kaya bida haram. Nasupin ko sa kaya akida. Oh. Ha? Pimbo bagus ang akida. Epon na ako sa lapusale. Oh. Nadairan din pakatarsika. Suwalla. Ang kana na mga sifat wallahu ta'ala mga zat. Oh. Ha? Poon ko masaw mga sahabaw Rasulullah. O namin isang iyon. Naso, milyon na tao nasa sakataw. Oh. Ha? Si ko mga sahabaw Rasulullah dagatoon. Nabi, baka doon sa lang ako mga nabi. Poon ko Nabiullah Ibrahim. So Nabiullah Ibrahim nang utuma na. Kaya pa magugupin ang utang mga tao pisimbo sa barahula. Oh. Ha? Observation. Naku ano to? Ano nga nganro? Ngayon man yan simbo sa barahula. Inunyo piguna nga di pa kaguna. Oh. Observation. Pinggir ba yan? Tama sa niya parusahan sa Ibrahim sa kwan. Ha? Totong. Totong. Supunin mo sa kwan. Ari. Okay, ako Supsi mo sa biton. Tigo Ibrahim ako naki, bagi na ni simba na padaw. Siya kaya ko sa kano. Ha? Ay manalalag na kagi siya kaya sila ni Ibrahim na mimuli musrik. Kagi ana mapipikir yan. Are. Tika pulal ya. Kana. Nal niya suwado. Betalon yan agyang kutakwan. Gano pikiran. Are. Hindi kaya na benar agyang nga nakawan ka. Ha? Kapita ka. Ay narekin ako na sumala ko bituon na. Di ka pa kayo nakakuan. Kada. Sino pa? Tumiran sa pero ulan. Tumiran sa pero kuan. Along. Alungan. Maino to. Ano na irupa ano barahala? Ano lawas yan? Oh. Ha? Gilis yung lawas yan? Oh. Ikadua. Di ka tanggig. May isagun. Ha? Subiton. Di magalo yan. Are. So alungan. Ha? So ulan, di magalo yan. So ulan, sa langit. Ha? Ay mo na nanubus wala sa langit. Miya pare subiton. Miya pare sa ulan. Are. Miya pare sa alungan. So Allah na laisa kamitlihi shay. Di ka paris, dapat ka parison. Da kasaginda no. Kasagindan. Law. Ha? Law. Di katumpukan so kadato yan. Ay man na napya. Kumakadung langit na tiyumpukan ako na alungan. Tiyumpukan ng Nabiullah Idris. Tiyumpukan ng Nabiullah Isa. Kaya tumpukan ng Rasulullah. Dia kay Di kapsul da so kada to alo. Swagis wallah. Nasuka dato yan na dirun ke sakutuan. Dirun ketumpukan. Ha? Yang kutwa langu-languan arupa anak yang kutwa reniji ko Ibrahim at Tuhan na langu na sipatiran na dikepakai ubang ka takasan si wallah. Ha? Allahumma salli. Uy, bida na nakuan pet. Ang yang kutwa tiya man nakuan. Katasin mayor. Yang kutwa tiap sirya mayan. Oh, kumiyaw na kaya tap sira sa giyang kanakuran. Agyong kutwa
Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Oh. Nagyan ko tamyaw na niyan na ini tafsir at kinuha niyan kumyang na tafsir. Ibn Katsir, Nasafi, Jalalain, Akahara wa Hafiza wa Galaba. Oy. Bitindingan. Ha? Bitindingan yan suaras. Nagyuti correct. Oh. Mayor, pemakin kan kaya dingkam leda sa sopa sa dia maka. Ari Oy. kewiswisanga. Kewiswisa nga. Tiga pasi pengajar, ini pasi putula. Na. Dito waki mga bida kapit. Haram. Ah, da sabuta so kindudulunan tano o kapangintuhan. Are. Oy. Na. Bida to haram o. Ato nari bida akuan. Makro. Oh. Bida makro. Ina masjid. Yung mga masjid ko ni napakasal na daban yan pas. Lapot. Kung nakumputad na kuha na ka. Oh. Lapot. Kung nakumputad na Bener. unang ka. No siya kung ta oras. Namiyap. Mapapakay at talong pa ka na sumayangan. Rasarada tayron. Ha? Kuhay. Minisog. Mariara. Mga sisidi. Kuhay. Ha? Oh, minisog dara. Suryara. Balaba ka. Kuwan ako, raw na kurma. Mo to na mi Ragu. karpet. Ba mi sumeng surasul sa karpet. Bida lo. Oh. Udah nang bida uwi na makro. Kaya pernah kama makaronian na iram barang-barang ikulor. Ha? Pagi kisaran ni kan ya, kau tu subina ningon. Kau tu sumarigon. Ha? Tari. Oh, igira aplin. Oh, ha? Begitu. Nagiti mapya. Allah. Ama ka sa lupa. Sabuntan areo. Ha? Nagiti mapya. Nah, ay pembetulan sa makaro na ubaga ka na kanang balas ang wala. Na uding ka galabo ka. Kung galabo ka nga na balas ka. Daka kaharami. Agti makro. Oo. Ay gusto ko pano. Oo. So wajib na ubaga ka na ka. Nabiyadu sa tanong. Oh, umibag wajib nabiyadu sa ka. Wala ko mayor na. Ha? Paano nilay ba ya? Upaya mga tiruto sa meto. Yuti wajib oh. So haram. Hari. So haram. Na umibagag ka. Unggalap ka. Nabiyadu sa ka. Na ubaga ka na ka nabalas ang Allah Ta'ala. Ha? Unggalap ka so haram na. Turub sa Allah. Na ubaga ka na nabalas ang Allah. Bida sila napipiya gusto. Ha? Wajib. Wajib na. Oh, ang galap ka na, balas ang Allah Ta'ala. Oh, balas ang Allah Ta'ala. Na ubaga ka na ka. Nasiksa ng Allah. Nataros ang buyak. Na. Man to na, pulipusan tano. Sabi nga, hukumano. Ang bida. Aso, mubah. Akin na yung mubah. Kaya dipinis yung mga ulama nang datiyo man ay mahuiral mukallafu bainal fi'li wat tark. Kaya man niyan na ana opsyon ng mga tao say ko kung galib kay ranong aguso. Di ra nuwap kapung galib ka. Okay. Baminin mo so rasul sakwan. Monte. Pare. Masalah. Laho. Pare. Benar ka? Uy, mapian na napakay. You have a choice Uy. to drink water, Uy. Ano? Limunti. lemon tea, or kape puro. Uy. Ha? Uy. Ha? Uy. Do you agree, attorney? Yes, I agree. Why? Many choices. Na. Yan nga ka pa narinut. Banasi ko masaw rasulullah ka narinut. Uy. Are. Uy. Made of steel. Ha? Double.
Uwa. Kapag isang oras na igira ko na giat tinduruira na rio. Uwa. Hindi na kuminwa sa kayo ako hermano. Ini kambudian. Hindi kabulian. Ari, Uwa. you have a choice. Ha? Ari, Uwa. kaya Dahil pag may usara hatak na. ng mga tao. Ari, Pangaliwan na gagad dali. Mo na ano ye. Saway nga. Ari, Uwa. ye. Na-share kayo di pini pag-usara nga utsudi. Kung galog ka kadabalas yan. Kung baga ka nakadabalas yan. Uy, bida. Ari, Uwa. Bida. datara ya. Cellphone. Cellphone. Mo ba kaya? Uwa. Ha? Uwa. Mo ba? Oh. Uwa. Tawagan na kasi pag-ring ka. Ano man yung katawin ko nandun sa Amerika? Uwa. Ha? Uwa. You have a choice. Uwa. Ha? Oo. Ano yung pag-usar na ka? Uwa. Video call. Uwa. Ha? Uwa. Kamu. Play na kuan conversation. Kolbu. Ha? Uwa. Kon. Voice call, Arya. Uwa. Ang tawag ka kuan. You have a choice. Are, Kaya bubenir ano. May lahom. Mata Na. na kumapya. Uwa. di ko siyang balasan. Uwa. Ha? Di kong siksaan. Uwa. Uwi na ako mampanurong. Uwa. Are, Sala ko to bitira. Sala ka bitira, ro. Uwa. Yadu siya karo. Uwa. Sala ko to. Gamit na ka sa marata. Gite ko niya. oh, ay. Na. Miyan pa sa subida, oh. Kung nasiya na mapina. Yang nga bida dinatira na ana bida dinia, aku bida dunia ya. Oh, Dep na tissue gue niyo. oh. Bida ako nak agamay. Nasubida ka agamay na dito ko ni haram. Nasubida kadi dunia Kaya mapia. na kupakay. Allah. O pa makupakayaran lang ang subida ka dunia na tama sa drug na kupakay. Allahu Akbar. Mata. Allahu Akbar. Are, Uwa. Biya ka binasa. oh ay. Uwa. So drug na kupakay. Uwa. Nga di mga Kadu dunia itu. Uwa. Oh, Uwa. diyan ka na kaya bagi-bagi era nun sa bida dinia, aku bida dunia ya naribatanan. Oh, so Aisha na ayagat tiro yan natikin na inna awwala bid'atin hadasat ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bid'atus syaba. Aya ko na paganaya bid'a amang galabak ko Oriano Rasulullah na bid'a kapakausog. Oh, muta puno-puno nakakuha na ka. Kaya na ka. Kaya na ka. Kaya so mga sabaw ni na balagisan. Uwa. Oh, Uwa. ha? Arga yan. Ha? Uwa. Mga lagud. Uwa. Ha? Biyag sa mga mama. Mga biyagsa. Uwa. Oh. Masyaallah. Ruhbanum billail, porsanum bin nahari, wa ruhbanum billail. Oh. Ha? Barasimba ko kagagawi. Oh. Na pangunguda, ama pasangi kapag itido ko kadulog. Allah. Ha? Yun ang sa resipatiran mo. Oh, ay. Na Sikira ko, kaya pati Rasulullah. Uwa. Na miyakalay ka na muslima ya. Oh. Miyakalay tiyan. Parata. Oh, ay. Parata. Miyakalay tiyan. Uwa. Ha? Yung tatawanan niya no? Nabida ka do dunia eh. Na madagala ini patay niya na kiaruradan. Iya tiyan yan. Iya tiyan yan. May diabetes. Ah. Mingi gugawa ng mga tis. Mali ka kan sa vitamin. Uwa. Arthritis. Ha? Uwa. Arthritis. Lago din. Ha? Baka binasa. Abida akadu dunia eh. Ha? Alam niya patad pero firma ng O pa mga bida kapagagama. Nasugyati mo ako Quran na kapagagama. Sukya barisi ko Quran na kapagagama. Sukya titigis ko Quran na kapagagama. So, kaya baliw na sa timana libro na kapagagama. Aya hukuman o kiyat siya pa ko Quran na wajib. Bija wajib. Oh. O pamago ad nabida adinia haram na kilibad sa Quran. Pare, Uwa. kilibad. Ha, kapimbaguanan. Oy. So, pamakinig siya na pangniguran wala ko na miya makinig siya. Oh, Uwa. na ubani waya kalida. Uwa. Pamutol ni wag nga katuro. Uwa. Ha? Uwa. Oy.
Kagiyan alam na kanya simpad. Ha? Oy. Nagyan kaya pamakin na kaniyo. Na isaya ko miyawit sa nga jihad pisabilillah. Miyaw na presiding judge sa giyang kayan northern na kuman siya kinya kwan jenatyo na besi ko mga judge yan siya kinya komanda rajanati kaya bumakinig niyo miya asin ako sa giyang kanan na kwan kapangukom na kaya miya pasadagan si ikot tendayo miya kapatragon akaso na sobra so 400 akaso kaya desisyonan ako na mala ko yung miya pasad adi superior judge sa regular court ta Pilipinas. Ari, ipoon sa kaya pa ka-graduate yan na mimbalo jihad na tama sa pre-tire. Ari. Owa. Na yan kay miya pasadagan Kulliyatus Syariah. Original na Kulliyatus Syariah jurian na Principle of Jurisprudence. Nabarik to. Ha? Huwag. Padaya si kung mga murit, ada niyang pakikilala ano ba sa Pilipino. Ada akalian. Allahu Akbar. Huwag. Padaya si kung mga Pilipino, pakitibabang mga Pilipino si kung mga Arab. Allahu Akbar. Huwag. Laka. Padaya si kung mga Pilipino, ada kabagtiyo guru niyan sa Himar. Allahu Akbar. Oh. Ako daw, misinta ang mga guru niyan. Allahu Akbar. Kasi sagyang ko tuwak. Katatagwa miya kisakwit na miya karang-irang itaguruwa mi. Sili niya ko ating sa guru. Uway. Na basta di ka makansar na pisinta nga niyan sa membetuat yan ka. Masalah. Biulong kau Allah. Astagfirullah. Oy. Padaya ko, miya ganad. Adi niyan, ikubabaya. Uba maribat. Sundauan ko agama. Ha? Katatanagin. Uway. Bapiya guru niyan, doktor yan. Na isagda yan. Oh, Kau tua? isagda yan. Nagiyan na, anam yang guru-guru kami sa Pilipinas. Oh, amadagal, amaka adadar paun si kulang-ulang mo na mga ulama saya. Oh, Ay, nama mo no. na, piya ka kuriyan si pengdaw niyan. Biro mo Piya na ka tanura naman kanon. para makape. Ha? Piya ka tanura kanon. Nagtigyan ra kan lagi kung makapasad kami discuss sa anda kami kapasad. Tiga ka na Kuwait University. Oh. Tiga na mapias wila makuha. Ha? Mapias wila makuha. Suara na iira akya benaran nakukumpul niya kanian. Uwig na sumaranaw. Ha? Nakabenaran. Kabenaran. Namiyang uri-uri. Namiyang uri-uri. Oh. Namiyang uri-uri. Dahil pa kayo siya giyalim. Bebenaran niya giyangan na maulidan Nabi na haram. Yang kaharam yan diri. Saya dengar tarusan saya discuss. Saya ini pin discuss. Kakalim. Oh. Para makapakay siya. Tanag yang mapya, kung kaya discussion niya sa may pantag sa video. Hindi ka nyo lang ayaw sa kami. Pakayaw pa man na libre-libre at hindi ka po sa'yo, hindi ka nagdagalabang tap ko master. Oke. Alhamdulillah. Benda marayag ang Peter ang Loks Pagaritano si judge na tanto ko masagugud. Aya ka pian yan agu kasagugud yan na may nupon madakal inupon miya ka terus madak lataw sa mafia masagugud. Aya buada si kasagugudi na sudi niya pumamakin ng pipia. Dia mga loksak mga pagariak nang video live tanong na pagsirintan waya. Ugay na ubatan waya pamutula. Pagi mga pamutulong tanwaya na ad na kaputuliro na ad na kapakabinasan niya. Para mitataros sudawa na sa mamutulon ay makaputulan yan na so kapakabinasan yan
na miyakang bong mga nagumiyakadumpas ka sa kanarakan ka. Tutuluan lang. Okay, Judge. Pang ni alangon nang yung mga pagari nga di mabantay sa Quiapo Islamic Class Owa. na mapasad kung suasar na bang akong mitaros si saguta pamana Abdul Wahab para katokohan so Wahabi Tamang yan. na ayam anatigin na ukaparo na taros nga langon sira nun na community kaya Peter Wiran na after asar na bang akong mitaros mapeng nirar ka Adi ka kuano para Tamang yung timing. makuano mapapia ka sa butiro ng madagla tao. Mapita isli. Marumibiwo ko siya. Okay. Kaya mamaya ko na namel ba to no? Si ko pamanagwan kaya kinaglan nakipunan na. Ha? Wa. Oras. Na suras na after asar So oras batar mo tagya kun no. Ha? Agi madagla pa kay siran kay manto. Ano kabayaran? Nasupakay siya ang pakay siya kay Judge ay manto na napakat patukawin niyan so siya ahlul bait. Tadi ka pa kayo sila yung masad. Madagla pa kay siya. Nasaro dito no makan jema. Kaya ba kondetan dulu semben. Ha? Anto na keparor ka. Mapakay siya. Uway. Wa. Ha, wala punin lagi. Nakwanta no sa pakay siya. Makita na punya buta mo na so. Pagi ke selatan mana na? Uway ah. Ke selatan. Pakay siya. Muhammad Chinik Tabaw. Anto na sisi kukuraan na kapagabdas. Kapag unaban o ai o sepon aig. Nabaso siya hadith kasusi siya Quran. Okay. Yang nga nakakuan Kaya kapag abdaso. Ha? Nagyang ko tuwa kaya yun sa Quran. Kaya pagampagani na inilapiyat mo Allah ang pagsilo ujuha ko. Ha? Kaya manan yan na una binyuso ko niyo. Ha? Para siya. Ha? Wa aidikum. Ha? So dua lima niyo. Wamsahu biru osikum. Nasapuan niyo so. Pulo niyo. Wa arjulikum. Yang ko to kaya pagapagunuta ko. Wa arjulikum. Na dataro pia kapagunuta. So ai aguso. Pulo makasapo. Ha? Na. San miya sarik sula mga ulama. Sa miya kang bida-bida sila sa ukit. Kuya manero do. Yan nga kapag abdas ko kaya niya kung mga hadis kasulula. Nagkapagay so makaisa. Ay importante na nakalakap yung sabi nga kwan. Lima nga. Kapagay so mga duwa. Kapagay so mga talo. Kung kinahanglan na sula, kailangan na sulang unong pag-abdasan. Na maabdas. Sa manuto na dito so pambatuan sa mga wajib siko kapag abdas. Ha? Wajib ko kapag abdas. So sabag yung mga ulama at tigiran na kagiyang kaya kwan. Yang kaya tangila na pod sa giyang ulo. Kasi ko susabag yung mga imam na iira siya puniran sa ulo nila na ipagdiran ng tangila. Ha? Kenapa independent kwan? Susabag yung mga imam. Susapi na independent. Ay manan yan na masapo mo yan, naguguto ka. Tangila ka. Okay. Na. Yang ko takwan, kasapo, masusabag yung mga ulama na tinanas dito so kasapo sa medyas. Aya kasapo sa medyas. Igira di ka dimlelek. Aya kasapo, o kita kasapo. Igira plelek ka, abara sa mga ka, napagabdas ka din. Na mga pagabdas ka sa kompleto ka pagabdas sa pagnaban ka ingo. Napmedyas ka. Makapmedyas ka. Na ibarat mo man na may kunga sa kwano. Luhur. Kaya pleleg ka.
Di ako makakudan pa. Maasar. Oh. Na nakakabatali baka miya ko do. Oh. Ha? Babi miya ka tutka. Uy na sarada ka makaudo. Ha? Oy. Nakapa kaya bangad sa kuwa. Oh. Aman na. Ayaw kita pinakasapo na sibi sa mutaliyaw. Nakaisapan. Mutaliyaw midis ka. Sa sangya kunya na. Leko dia na nabas ang tapalan. Makaisa. So dia nga di ko ba sa sumidis ka. Oy. Sapo nga na. May kumpleto so. Kabdes ka. Okay. Oy. You to mga importante ko kapag abdas ang imong tamya aluy sa Quran. Okay. Betul sa mga wajib apag abdasan. Oy. Alaikumussalam, watching from Iligan City by Kuya Kim Marangit. Salam kanusan sa Iligan City. Dasa si Abunto Abdullah Miyagabdas. Pakaisa sang kaya alim agima magusay kumaulidan Nabi from Hamza Abdul Aziz. Korupan akapslasla sa Antonay Parahiasan. Okit ang guladan sa wasyat tadum o pakarayalaan o muradan. Malaki ang yan kaya usya sa kaya maulidan Nabi. Oh. Ha? Yan kaya kap maulid. Na susabag yung siratong nadakay ang ulaw Rasulullah. Panag yung tadi akan terkadu dito ya kenapa lang nadang geleb kau Rasulullah. Oh. Nadi ke pakai yang dilebukan. Aya usayan sa usul fiqh. Oh, kaidah usuliyah. Na at-tarku la yadullu alat tahrim. So ini bagak na kena magagunan ako sa kwani. Haram. Oh. Ada terang tami miyaw saya kan rekano. Rasul na dan yan gulaw laso kaya timo ako Quran. Oh. Dap na sugun yan. Da amanat yan. Ini bagak yan uto akwan. Paalam. Oh. Na ogyuti titinag yung sa bagi. Lagi mo ta ka basa ko Iba surah kaya gian akwan. Quran. Ada yang geleb ko Rasulullah. Oh. Benar Rasulullah dan yang geleb kaso kamulid. Ugay na sudi perat ya nabapia papas nakap nakwan. Isa kami liw na dalil. Nadin perat ya. Oh. Kaya kisimbagan rakapagari ko na mismo Rasulullah na business lang yan so kinimbuot ano. Allahu Akbar. Ha? Singa kesabuti sa giyang kay hadis. Oh. Oy. An katada mana ang ta hadiso. An katada. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila anhu siyamahu yawmal isnin aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, ini isaon. O inunian pemuasa eso gawi ya isnin. Masimbaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang tapakaisa bigyan li annahu yawmun ulidtu fihi mata anaginan sugawi at tinimbuat antakan. Allahu Akbar. Rasul sallallahu alaihi wasallam celebrate his birthday through fasting Yaum al-Ithnain. Every Monday. The day of Monday. Oh man, pito gawi Oh. Na celebrate niya so kinimbuat anon. Allah. Oh. Yang kaya ka-celebrate kasi ko. Kaya mo kaya kinibutan ko Rasul na ilan dito unap bilabag ko na yung mga Kristiyan. Oh. Ba nagkatun ka Kristiyan na sinilibritan yung kuwan. Maulidan Nabi. Maulidan Nabi. Ayap celebrate nira na so Jesus. Chris. Ha? Nabi bibida pa naki. Are. Kap celebrate nira na kamu baili. Are.
Oh. Kamu baili, kapa maginom. Ha? Kapa magarka. Ha? Sakita no na, pwena na dumanta no sa Rasulullah. Ari. Pwena na dumanta no sa Rasulullah. Oh. Berarti ang tanong so, sira niyan. Tutulan nun. Ha? So kaya baluin niya na champion na makitidawa. So kaya baluin niya na champion na commander. So kaya baluin niya na champion na leader. So kaya baluin niya na mapi ikapagisiringan na. So kaya baluin niya mapi a politisyan. Ari. Baka diyan tanong to. Naman iman to sa tanong mga Muslim na may kadang kalang tanong kaumanisan na kuwan. May ilubas sa ungit. Ari. Correct. Ha? Ini siya paro sa bagi. Agyan kaya pa man na di katitadin-tadami. Ha? Pagpangadisip kuwan. Nabapiya susarang mo na itadin-tadami mo na iso parap naging kuwan sa bagi. Ari. Kuwan. Sa giyang nga orasi man to na pagilang wag yang kuwan. Social media o. Na ipon ra ka sa kuwan Indonesia. Taman ro sa Morocco. Giyang ka na Mexico, Amerika, langon na mga Muslimo na sinilibrity na nagyang nga maulidan Nabi. Ayaw mo na celebrate Israel. Gusto mga unod ta Israel. Ari. Kakag Israel. Nasukya pa kung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sakit uluiran. Hindi Oh. sakit tao dito. Ha? Hindi sakit tao dito. Seko kinimbotaan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyambig so Kisra. Ha? Gusto Kaisar. Kisra wa Kaisar. Na tiyambig so turugan niran. Nadiran no to kalipatan. Ay nga niran na may lubang suban tugan Rasulullah. Idem pagkadoy sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ilog sa repya mo sumbo. Miya ko mo sa Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madina na piyakalan tapian sa mga Yahudi. O way na saribag lang nung nariman to mga Muslim. Nasupas yung mga sahabaw Rasulullah na dagat unong sa Madina. Oh, na makatitindag so kota iaki niya Kaab. Ha? Kaab bin Ashraf. Agyuto so na kudo mga Yahudi sa mga oras sa iman to na gold plated. Oh. Gold plated. So kota Iran. Natiyaguan sa pananad mo kung mga Yahudi ko katataguran sa Madina. Allahu Akbar. Nagyan Astagfirullahaladzim. ad na mga tuladan tanoron. Uwi na so mga rarado mga sahaba. Kaya man napakasalabaki. Na mga atorsan nakatay so kubo kuan. Ha? Sahabe Hamzah. Ha? Kutigiran man na yakwan. Kanay ni ba? Anap tugno ng mga aturan. Igagang unsong orang. Ha? So kaya Ottoman Empire at kaya solda na maka na liyang purnas kagi ko na sukum ng mga Muslim namin bubalo yung mga musyrik. Allah Akbar. Siba niran sa mga kubor. Ha? Oy, asurasul. Ada guna. Benar. Ha? Simba ni lang daw ko mo Oy. mga kubad. Ayaw man na niyan na initihamiran. Oh, inakyusiran sa mga Muslim at pumanimba kung sa mga kubor. Nagyuto inikberan nun. Plano to, urido yung agama. Ha? Amapunas. Ha? So, pagkata duman sa ikong mga batalo. Ang mga Muslim. Sahaba. Amia pakarundunyan so Kisra. Ha? Aguso pa man na force sang utauras. Oy. Na iman to na pagkilipatan ra kita no mga Muslim. Oy. Yun na ni masigaw rin naging sa ginawa mga Muslim. Oy. Na sabab san na miyakaran yak yakwan kapsumbe ng tanong ko. Uy. Na naino ka adong bukuan. Ha? Siya kay ni judge. Oh, may agad bisa wagi sa judge. Kak na bayakwan palpik. Malaki niya pa sa di su mga judge sa kwan Pilipinas. Ha? Apat-pat ragun. Ha? Oy. Ini galab ka na pamanam. Mala niya pa sa dag na kwan. Kaso. Ha? Oy. Tirawan na saulan na labi sa pulwa kaso. Oy. Na
Kenapa kelapit? Ha? So kaya gerakan sa alim. Hoy. Kenapa kelapis? So kaya gerakan sa alim. Oh. Kirawan na madagla dingira sa doktor. Oh. Sugat Pinabiya mo si Kwan, sarag akal, kakagigyan ako na mga kasandagan mo na. Oh. Pelapis ulit. Nakelapi sa keso Kwan kamu gerakan sa doktor. Ha? Sa akin na kagarinio, loksio. Namanya ganad. Oy, nadinian ipungunot ko mga doktor ba mabibidag yung utakwan. Sabut. Agama. Oy. Dinian ipungunot. Oy. So tiga kini daudang ni. At yun na imatwat yung maninagi po nga mga pagindara ko ka. Sa so pananagu ko nagpira pananagu. Ha? Okay. Badak lang mga pagkanagurakan, kung mga klasmita kan. Uy, nakataon ako niyo mga pagariakan. So kaya pa klasmita tano. Antawa si Mr. Abidin Makatanggo. Ha? Okay ni pag klasmita niyo ron. So mini pagdagan sa giyang kaya Kuwait University. Ha? Sagyang kaya pa man na isa ko sisitan ng pinakakuan Ministry of Education sa Mahadudini nakatawan niyo so record o pagarinyo. Ha? Huway. Tama no kaya pa nga di sagyang kaya pa man na Mahad Mindanao il Arabi sa oras. Oh, sa nga matampay. Nakatawan niyo so record yan. Ha? Aso din sa mga guru niyan. Miya ka tiroon. Bihira ka. Amurit. Asud si sagyang kaya pa man na madrasa. Oy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikaw ang tanong niya. Kapsimba, di pala kasimbayan ko. Mga loks, mga pagariakan na pituang kanu agu pemang niya kano sarila kami yung masu waktu asar. Nakatawan yung waktu asar ay isa ni waktu mambum niya pinaka-importante. Nabagay kanu sa map agu prilay ako niyo. Kagito buhi kaya tamanan nun. Kung kaya pa mag-usayang tapagaritan si Alim. Si Judge, makatangkop, misabab ko kaya nagatanong sa piano tulian na tanto din ang marayag. Ako kaya sabot at tanoron na pumang niya ko kano sa map. Misabab ko langulangwan ang mga pagariak na di mabantay na miyabitin tanoron na upamabudag yung waktu kesirab tanong na ibat kadiak niya putulun. Sa mapi ako niyo, balasan kanu Allah Ta'ala. Panganinta ko Allah, mamakaslang kanu sa maliwanag sa dunia sampai sa akhirat. Na makalidas ka no kulang-ulangwan ang mga raratatiba wallahu ta'ala sa dunia sampai sa akhirat na so pengasasakit tano ang mga loks mga pagaritano na may pagawairan sulang-ulangwan matetalog damiran ang mga sakit na mamakabagarsiran gusto mga loks tano ang mga pagaritano mamindud sa limo wallahu ta'ala na makaslang siran sa maliwanag sa dunia makaslang siran sa maliwanag kung mga panguburan niran na baluin no Allah asur misurga sulang-ulangwan ang mga panguburan niran balasang kan wallahu ta'ala Giabu so page tano Quiapo Islamic Crash di tano pakalilipatan so langulangwan a video tano live video sa Quiapo Islamic Crash kapag sida tanoron balasang kan wallahu ta'ala wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.